Overseas job fair gipasugdahan sa Department of Migrant Workers ug inabagan usab sa PESO Lapu-Lapu City, Gidagsa. Kapin sa 4,000 ka mga kahigayonan sa trabaho ang gitanyag sa gawas sa nasod. Anong report ni Luan Merondina. Sayo pa lang sa buntag, midagsa na sa usa ka mall sa North Reclamation Area kining mga namasin nga makakaplag og maayong trabaho sa gawas sa nasod. Usa kanila si Vivian Cuyos, 34 anyos, kanhi trabahante sa usa ka dakong apparel company sa MEPS 1 nga karong tuiga lang hingpit ng mihunong sa operasyon. Matud ni Vivian, wala hinuon siya malakip sa mga na-retrench kay mi-resign na siya dihang nabantayan niyang mihinay ang orders nila sa abroad o posibleng manangtang og mga trabahante. Duha ka mga licensed overseas recruitment agencies sa Japan ug Australia nga nagtanyag og trabaho nga may kalambigitan sa farming ang buot niyang aplayan. Ilabi na kay may kasinatian na siya isip seasonal worker sa Korea sa miaging tuig. Ganahan ko mabalik ko abroad kay gikan ko abroad. Then nahuno kay si sunara man to ako ang natrabahoan mo to namasin ko dire kay kanang pang-overseas man nga job fair. Matod ni Attorney Carl Frederick Ariola, OIC Regional Director sa Department of Migrant Workers Region 7, nga napo ka mga licensed overseas recruitment agencies nga nagtanyag og mukapin sa 4,000 ka mga trabaho abroad ang misalmot sa maong kalihukan. Kini naglakip sa mga nurses, teachers, photographers ug videographers, farm workers ug ubang mga skilled workers. Gipasabot ni Attorney Ariola nga aron malikay nga mabiktima sa mga scam sa mga job fair sama niini mga apply og trabaho abroad kay siguradong lehitimo ang mga misalmot nga mga overseas recruitment agencies. Dili ta ganahan nga nay mahitabo pero kung nay mahitabo nila abroad then makatabang first line of defense ang licensed recruitment agencies ug naasad ang Department of Migrant Workers and other governmental institutions that will help distressed OFWs. Atol sa mong kalihukan, may mga representante usab sa ubang mga ahensya sa gobyerno nga migiya sa mga aplikante sama sa TESDA sa mga yang andamon, ilabi na sa mga skilled workers nga manginahanglan og national certificate. Lakip sa namong ang kanhi OFW ug karon mo'y pangu sa United Global Filipino nga si Gemma Soto aron pagpasabot sa mga aplikante sa proseso nga ilang agian. Gigiyahan usab sa Cebu City Police ang mga aplikante sa mamahimo nilang kadangpan. Matod ni Attorney Ariola, hayan himuon na unya nila nga regular ang pagpahigayon og overseas job fair. Kami diri sa PESO Lapu-Lapu, we are supporting the DMW Region 7 para mapahigayon gini siya nga particular event. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.